DRPS ang Sced Panyawan Liniment Oil kaniadto, Sced Liniment nakaroon. Maski pa epektibo pa ang milagrosong half-class sa Sced Marketing, pulo kini sa makatabang ang mga sangkap nga tinuod nga dunay resulta sa atong kalawasan. Makatabang sa sakit sa lawas, varicose veins, pagpanghubag, gumikan sa rayuma, pinaakan sa mga malalang mananap o pagtangtang sa mga skin allergies o skin diseases. Ang angkon nga init o kahalang, makatabang! Sced Liniment Oil, ginama sa Seed Pharma, ugyapod-apod sa Sced Marketing.